Malipayong fiesta kaninyong tanan. Atong pasidunggan ang Ginoo. Sumala na sa atong gihimo sa nang labay nga mga kapistahan. Nagdapit ako kaninyo nga mamalandong tungod kay ang atong patron, Senior Santo Niño man. Huna-huna kita nga sa atong matagtuig nga pagmagpamalandong atong sundon ang pulong child. O sa matagtuig, usa ka letra ang atong pamalandungan. Sa akong unang fiesta uban kaninyo, ang unang atong gipamalandungan ang letter C nga nagkahulugan o nalimtanan ninyo. Inyong ko anon, inyong kadang dili ninyo hikalimtan inyong hinumduman. The first point sa atong reflection sa Santo Niño, child, letter C, change. Change. Ang usa ka bata makapausab sa atong kinabuhi. Kung magsabak na ang inahan, mausab ang dagan sa iyang kinabuhi. Mausab ang iyang lawas. Mausab ang iyang linakwan. Kung magmabdos na siya, mausab ang mga sinina nga iyang sulubon. Labi na kung mudako na pag-ayo ang iyang tiyan. O hangtod nga mataw siya, mausab niya ang panahon ug oras sa pag-uli sa amahan. Ang amahan nga dunay mga bisyo, makig-inom pa sa mga barkada sa una nga wala pa sila'y anak, pag doon na anak, sayo na muuli si tatay. Bisan sa sala, ang balay, usabon ang arrangement kung dunay usa ka anak. O sa pagkatao ni Jesus, wala lang niya usaba ang atong kinabuhi. Giusab niya ang kasaysayan. Ang direksyon sa kasaysayan. O ingon ni Ana, kagamhanan si Senior Santo Niño. Makausab siya sa atong kinabuhi. Makausab sa dagan sa kasaysayan. Pagkasunod tuig, atong gipamalandungan ang letter H nga nagkahulugan o humility. Pagpaubos. Ang pagpaubos, mao ang pagdawat sa kamatuuran. Ug unsa man ang kamatuuran, nagingon sa Jesus, gawas nga mahimo kamong sama nining gagmay nga mga bata, dili kamo makasulod sa gingharian sa langit. Unsay atong sundon nga kalidad sa usa ka bata? Humility. O kung tan-aw nato ang bata nga gamay, dili siya mabuhi kung walay mag-atiman kaniya. Kung pasagdan lang ang gamay nga bata nga dili pa makakaon, dili pa makagahong pagpakaon sa iyang kaugalingon, dili pa niya mahinluan ang iyang kaugalingon. Kung walay mag-atiman sa bata, dili siya mabuhi. Mao nga si Jesus nag-ingon, kung gusto ka mo makasulod sa gingharian sa langit, mahisama ka mo, magpakasama ka mo nini maong bata. Buti pasabot, dawato nato ang kamatuuran that we cannot live and exist without God. Nga dili kita mabuhi kung walay Dios. Mao ka na ang kahulugan, nga laog nga kahulugan sa humility, pagpaubos, ang pagdawat sa usa ka kamatuuran nga sama sa usa ka bata
Dili ako mabuhi kung dili ako ampingan sa Dios Amahan. Pagkasunod, letter I, last year. What is letter I? Involvement. Involvement. Ang usa ka bata, tungod kay daghan siya panginahanglan, mag-amni sa mga miyembro sa pamilya nga mahimong malambigit sa iyang kinabuhi, sa iyang pagdako. Dili lang ang iyang panimalay, hangtod mga silingan, kung makigdula na siya sa iyang mga silingan, sa iyang mga barkada. O kung mo-eskwela na siya, daghan na ang mga tao nga ma-involve, mahilambigit sa iyang pagdako, sa iyang pag-umol. Mao nga mag-ingon kita, it takes the whole village to raise a child. Involvement. Ug kana ang gihimo ni Jesus. Wala lang niya tudloi ang mga tao unsaon pagdawat sa grasya sa Ginoo. Ang tanan nga iyang gipang-ayo pauli sa inyo ug pagsangyaw sa maayong balita. Human sila maayo, misunod sila kang Jesus so that they will be involved in His ministry. Ug mausab ka na ang dapit, ang pagdapit alang kanato, ang imbitasyon alang kanato, nga kita nga nag-isip sa Santo Niño nga mo'y atong modelo dinhi sa atong parokya. Kiniunta nga parokya, magpakita sa usa ka buhi kaayo nga parokya because everyone is involved. The church cannot be established, dili mahimo og matukod og matiwas ang simbahan unless everyone is involved. Dili lang sa paghatag, kundi apil sa pagdesisyon. Apil sa pagpangita og mga creative ways to raise funds. Ug dili lang sa construction, kundi sa atong mga ministries. Karong tuiga, atong pamalandungan ang letter L. Kung sa ganito, change, humility, involvement. Atong i-close ang atong mata, no? Unsay una? Ayaw pangupya. Change, humility, involvement. Karong tuiga atong pamalandungan tungod kay bag-o pa nato gipahigayon ang eleksyon. Tingali nindot atong pamalandungan ang letter L. Leader. Leader. Ang usa ka bata, no? Mura og ato siyang isipon nga kana bang walay kapasidad nga mosunod kita kaniya? Because that is the essential quality of a leader. Isipon ka nga usa ka leader kung doon na kay follower. Di ba? Dili ka mahimong leader kung wala kay follower. O ang usa ka bata, daghan kaayo siya og followers. Usa niya kahilak na ay musunod kaniya. Ang iyang paghilak usa ka mando. It is a command. Kung imo siyang balibaran, padayon siya paghilak until you cannot resist the noise. Mao nga sa napulo ka sugo nag-ingon ang Ginoo, honor your mother and your father, honor your parents, obey your parents. Pero sa dili pa
mutahod ug musunod ang mga anak sa ginikanan. The first one who should obey, the first ones who will obey, who should obey are the parents. Ngano? Paghilak sa bata, the parents will obey. Muadto siya. Where the child is, the loved ones will follow. A child is someone being followed by those who love him or her. Si Jesus, sa iyang pagkahimugso, gisundan ang iyang bituon ni adtong mga astrologers. Sa iyang pagkatao, iyang gipakita nga dunay mga tao nga andam nga mosunod kaniya. Og ang usa ka leadership is not primarily a position. Tungod kay dunay mga tao nga anaa sila sa posisyon. Pero ang mga tao dili gusto mo sunod kanila. Leadership is not equal to position. Leadership is care. Kanang pag-amuma. Mahibaw-an nga ikaw adunay leadership quality. Kung naagani panginahanglan, automatic you stand up, you speak up, you say something, you do something spontaneously. Bisag wala pa'y nagsulti kanimo. Naa ka mo sa bus, mailhan nimo nga kining tawhana adunay kalidad sa pagkamaayo nga pangulo kung naabriya ang sakyanan. Ugunya automatically muhatag siya mga instructions. Kung hapit na mahulog ang sakyanan sa bungaw, spontaneously musulti siya. Ug ang iyang pagsulti mga pulong sa pag-amping. Words of care, words of love. Ug unya ang usa ka leader, wala siya mabuhi para sa iyang kaugalingon. Nabuhi siya tungod sa usa ka vision, dunay panglantaw. Ang usa ka leader makatan-aw sa usa ka realidad nga dili kasagaran makita sa ordinaryo nga mga mata. Muna nga gitawag ang mga leaders nga visionary. Doon na sila'y panglantaw. Ang usa ka pari, usa ka pastoral leader. Ang usa ka mayor o government official, usa ka government leader. Ug ang iyang kinabuhi, iyang pagapuy-an, dili para sa iyang kaugalingon, kundili para sa tanan. It is a leadership of care. Mao kini ang gibuhat ni Jesus. Ang iyang gihimo, ang iyang gipuy-an, usa ka kinabuhi nga para sa uban. Ug ang iyang leadership embraces everyone. Walay gipili. Muadto siya sa mga makasasala. Muadto siya sa mga masakiton. Muadto usab siya niadtong mga tao nga anaa sa gahom. Muadto usab siya sa mga adunahan o kabus.
adunay gahom o wala, edukado o dili edukado, ang iyang gugma para sa tanan. Mao nga diha sa krus atong makita ang iyang gugma para sa tanan. Iyang gihatag ang iyang kinabuhi, dili lang ni adtong iyang mga pinalangga nga mga apostoles, kundili bisan kang Judas nga nagtraidor kaniya. And this is a very difficult challenge for every leader to love even those people who are not good to you. Ug dako kini nga hagit pananglitan sa mga government officials, bag-o nga mga napili. Kung ang akong leadership is Christian leadership, I should be good even to those people who did not vote for me. Because my leadership is for everyone. Sa una, sa akong kampanya, doon na pa ko'y partido. But after the election, I am the father of the whole province. I am the father of the whole district. I am the father or the mother of the whole town. Leadership is not about power. Or leadership is not about position. Leadership is about service and care for everyone. Ug mao kini ang gihimo ni Jesus. Si Jesus nga usa ka bata, midako, nagtubo sa grasya, sa espiritu, sa kinaadman, ug sa lawas. Ug karon sa atong ebanghelyo atong nabati, nga nausab ang iyang panagway, samtang nag-ampo siya. Ang pag-ampo mao ang kanunay nga pakiglambigit sa Ginoo, sa Amahan. Ang pag-ampo mao ang kanunay pagtutok sa Dios, sa iyang mga damgo o sa iyang plano. A leader who is always focused on God and on the vision will always be changed. Kung adunay damgo, usa sa mga mahimo sa damgo sa atong kinabuhi, mao ang pag-usab kanato. Dreams can change lives. Mao nga ang mga ginikanan nga dunay damgo sa ilang mga anak, mausab ang ilang kinabuhi. Kaya nila usbon ang ilang kinabuhi ug undangon ang ilang mga bisyo because of that dream. The dream of a leader is very powerful. Og ang nindot kaayo sa leadership mao kini. Ang iyang simple nga lihok makapausab ug maka-influensya sa daghan nga mga tao. Mao nga ang usa ka leader kanunay nato ibutang sa taas. Kami kanunay ninyo mi makita sa misa nga makita ninyo kami. Dili lang aron makita namo kamo. Apan tungod kay ang among mga lihok puno sa simbolo, you will see us. Ug ang inyong makita makapausab sa atong selebrasyon. Gamay lang nga lihok sa usa ka pangulo, usa ka leader, mausab ang dagan sa kinabuhi. Usa lang ka pirma sa mayor, sa gobernador, sa congressman, sa obispo, sa pari,
Daghana kinabuhi ang maluwas. Daghana masakiton, mapatambalan. Pero kung magbinuang siya, it will also have a big impact to the community. Mao nga, mag-ampo kita sa mga leaders. Mao nga matag misa, inyong mabati nga iampo ang akong ngalan. Mga pari, mga kaparian. Because the position of a leader is very sensitive. Ug kamo usab mga ginikanan, mga pangulo usab kamo sa inyong pamilya. Sa lain-lain nga paagi, we are leaders because we always have opportunities to care, to serve, and to love. Hinaot nga ang atong pagkapangulo, pag-alagad, will effect change in the spirit of humility. And then, because we cannot do everything, humble enough to admit that we cannot do everything, we can allow other people to be involved. Because that is what leadership is all about. Malipayong fiesta kaninyong tanan.